Saka tong idukduk. Ngalan na tong idukduk sa lansang ha. Kanumot man go. Mutana ko dito be. Kato yung dukduk lagi. Nga na tong. Tana ta dire be. Basig na tao dire nag istorya mo magnaagid kay saba magayo. Unsa gatong idukduk? Ngutana ko nindo ka tao. Brad. Unsa ra itong idukduk sa lansang? Kato idudok sa lansang? Atong idukduk sa lansang ba? Manteryo? Mantiryo dili mantiryo dili mantiryo. Minteryo? Oh, no, no, no. Minteryo? Dili pag mintiryo ka na idukduk sa lansang ba gatong mantaryo. Sama na? Oh, no, no, no. Martilyo. Oh, kato martilyo. Ahak martilyo. Martilyo ra may lalay. Martunyo. Sakto na to, unsa maga. Sakto na to, unsa maga. Na to, unsa maga. Mantiryo. Usa ito ba? Sakto na to. Martilyo. Ay, martilyo. Martinyo. Unsa na maga. Martinyo. Maol lagi to, unsa. Martilyo lagi. Martilyo. Martilyo. Mantiryo. Martilyo. Martilyo. Oh, mao na. Unsa to? May sakto, martilyo. Montiryo. Montiryo. Dili sa Tiro naman ang sakyanan. Tiro. Montiro. Martilyo lagi, yaw. Martilyo. Martulyo. Martulyo. Dili lagi naman. Oh, martilyo. Martilyo. Oh, kana. Ay, martilyo. Kaya gaya naman kung nalibog ko dito, unsa ka itong idukduk sa lansang mo itong nihani ko dito kay tambag ko ninyo. Oh, nya. Maglitop na ako ninong montiryo. Martilyo. Martilyo. Ay, sige, salamat kayo. Martilyo. Salamat kayo, martilyo. Ay, sige, salamat. Okay na to, kato to. Upay sa